Hi guys, good morning. Nanata din nila ni Mother guys kay manghipos mi karon. Magkuan pa mi ni Mama sa dayong amo ni pangtampo ang mga bugas kay aron. Pagkuan maisara siya. Kay tagsa-tagsa man ni pagpamutos og silofin. Amat tong Ano na pagkapi na ka? amat tong sudanan sa Oh. Unsa man diday? Ayun na. Ayun na, di na mauga. Karo pa ninyo laban, di na mauga. Kani guys, tagsa ka kilo ni... Ito, no, siya man. Sarap. Tagsa ka kilo ang dayong, then kwarta din nga 30. ani daghan man tiyaw. Ay, ngalan ma. Shirley. Ay, sa yan ni Kuan, Ma'am Kiki, ni Ma'am Kuan, ihon. Turok size, sige na. Shirley. Sa ilang ibutangan pa. Shirley. Yung mga cellphone mic ko, sige ba? Hindi! Hindi! Jeng! Ibutangan gid ang kuan ko. Ay, gamay mo silpon, Jeng! Oo nga. Kami dito sa sitio, gipatanawa gini yung mga sa silpon. Karon nga Kuan kada. na. Ibutangan na to. Ano ko ha? Ay, paduayan ni mo mangod sa cellphone, chi. Kay Kuan na nagdadisyon mo yagi. makadaot na ang cellphone sa bata, chi. Kani si kuan kani si kuwirgat yaw, kuwirgat yaw na unsa ni sa gabi eh. Gilaka man ni ah. Paglasan na ko dani naman eh. Sige na, ma. Kana ng isa, ma. Ano na pa kaya? Ayun ako, ah. Wala ba ko guys? Sige na, nawa na nagundang ng tuyok sa washing lang. Alas ko ang toyo. Kasi magsamok ang bata nila na. Intirina o kubsuban. Pila ni Neroni. Ron Vincent Obsoban o Romilin Obsoban ay Romilin Intirina. Kana may habuan na magay. Ang uban guys, nga tag 2 ka kilo. Amo to sila nanglakaw na sila nara may invitation no. Wala ka mas papa. Dayat. Oo na man dani. Kape ni. Kapita guys. Ano na siya? Una siya do isang tagkus. Asa? Wala naman na matagkos pa ba na mo aha o? Ihatagan dito ka, pahugasin dito nila ka. Kani siya guys, tunga na may sasako ato na may bukusan. Istro it bugkus. Ay, istro di ay. Oy. May. Ay, buta na dito ka. Dalanin ni istro may. Kwanto yung ikape? Creamy white. Creamy white. Ang ikape ni Inday. Duha na siya katunga. So, isa na siya ka sako. Ito tampo ma. Anong gunting ma? Lang! Gunting lang ito lang deh. Gunting lang. May! Kuha sa gunting galing sa kusina, Deb! Ay na nagtakos-takos sa madir. Mura magina siya. Konsumista lang. May! Kuha sa pala gunting, Deb! Where man, agtong na ako. Nagiuban nga dili ang tuntun. Ito ni Lola sa ako. Ito ni Lola ko. Ito ni Lola ko. Di amo nara man na siguro sa Kusina! Ay, sa tindahan! Hindi anak. Hindi na ako na ilain lang nagagmay. Aman to kan din. Amay pantaas. Ano to? Tawa din na.
Nagya mong assistant na ni maglihok bay. Judoy! Judoy! Wala itong standard ko din. Wala di ako. Kaya rin paglunga guys, hindi naman kuhan. Isa-isa. Tara, tara. At ilang lang wala mo dito. At ilang lang wala mo dito. Naralaw? Kaya sa kortete na lang. Sige na lang nagabigay. Wala. Ako pa nila magpitulong. Okay, ako na inisip. Kuha na? Ang ipakuha man nga gihatod man din na. Sa barangay. Tugbong ka na naman. Gusto mo dito dito. Ako? Ano pet? Kasi ilan ni Bibi? Siya man ang mukha kuha na. Sira-sira na ko na inilagay. Kani kung kinsa ang magkuha na mo may maghatod god. Siya rin ang procleader. Bibi? Isulan man sa amo na yun. Ah, Pabuli na yung mga kita. Nasa bigbiray. Ako, sobra ganun ko patimpang na kambindi. Sobra to sa 2 kilo kay amo man dihan ko. lamo di man na video ta. Video ta na kita. Dasa na. Wala bugas sa uban ma. Dito sa uban. Layo pa man gud no, may layo pa man ang bawa. Ako niya ako na karon na gani sila nagkaibaw. Asan man natin ko? Balik po mata. Mama, balik po. Ang labang mi doon at Jinjin guys sa habol. Nasa Jinjin guys. Dapat na guys. Yun na niya ilasanin na din. Mga habol dahil yung Yan ay agas na bilang. Pinay o toke. Pero yung tuyok ang habol. Oh, guys. Oh, dagan mga abugay ang habol. Tapos na pala ni guys. Guys, oh. Dali na ni si Chichi guys. Nandito sa mga Tupperware. Tanay. Man ako labas sa mga bata gahapon guys. Karon habol na og sanina. Ganina, Ay, dat! naaw. Kiss ate di. Mm. Asay si ang data. Alay na rin guys. Si nanay guys, nag-edit si tatay. Sila na guys. Kaabot na si mami tata og si Choy. Ay, day! Hala guys. Siya na kamo. Si Jinjin ang usus na sa ayong road home. Masusan kaya ang mahihainan guys. Kaya ang init. Tunta di magwan. Wag kita habol niya, habulon niya magwan. Wala, ready ng mga kahoy. Init kayo siya guys.
Hi! Duha. Duha sa isa para ulo. 5. Wala kang niyo. Ali ati di. Uy, give na ni ati na. Asa di ay? Nasi Lolo guys, oh. Nagdala sa money sintabu. Wala, nagagay siya kwarto. This time, ay sa ay. Kritos 20 na. Ilang? Kritos 20. Nawala na daw bukas ito pa. Ito na tigamos. Juan, pagpalit ba yung sa anong may Sprite mo? Abot na kwarta Ballpen sa eh. Ito, dalawang guys. Sprite? ballpen o kuan. Piso. Naara ang kwarta, guys. Kanti na nakataim kurta. Turok 3. Turok 3. Talo na ako nga. Laaba. Ano siya? Oh, iganda. Ito ang nabiyan. Tugbong mo? Turok City. Nabiyan nga. Yung ko din apelido ito nga mo. Redong food ka ni. Kani siya nga purok. O nasin. Isa tani. Sa likod naman tao na. Ato ning tanan, guys, kung pila ni ang sulod sa kada poroks. Money. Mana ang kasir mo din karon? Sa tikihap. Nanay tag na mo rin Porok ano. size. Dayong 3,633. Nalo maray mo na nay. Nay. Nagtaya ka na nay. Ano eh? Porok size. Di ba gula no? 6:30. 630. Sila di ay. Nalo Abra ko 330. nagtaya lugar ka na nay. Ay nagatay 500 na magawiran na nahimo ng 330. 630. Ano siya nga porok de? 6:30. Yes. Porok 2, 510. Rice, 17 kilos. Kani ang rice, pila? Si Bimay nakabutang na rice. Lugar ka tao. Pila tide. 510. 510, porok 2. Ako magato. See you kayo. Ay mula kami pakaimon. Muna ni ma ang pitin mo? 30, 40, 50, 60, 70, 80, Kasi mong hilat lo. 90, 100. Agahan mo pa? 200 na siya ma. Dito na mo niyo. Doon pagbayad. Mandapit na. Sa unsa na? Daw. 2, isa. 2, 4, 6, ay, 40, 60, 70, 80, 90, 100. Nabuang. 300. Ay ba? Pagdisgis na ni mo nga. Naunsa na. 100 na na ang. 100. Naunsa day ka. 20 na mong tanaw. 200, 300. Sige siya. Gansi. 40, Gansi. Check na na. 60, 80, Ba man ang ibidyo ka na 100. Ibidyo kayong bukas, di ibidyo pa ng kwarta. Pila na to? 400. 4, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 90, 100. Sobra lagi. Pila mo day? 30 di kuangan ka. Sobra. Manlistahan ni mo. 510 naman o. Nya. May gitarong lagi mo naghihap diya. Oo, nanobra ilang kwarta og 10. Pag-shoot na nang Ito lagi na. yun sa tunay pag-ihap ka niya. Eh, manabita ka balog ihap. Ito lang kaya nadubli lang to siya. Porok ono. Okay. Sa yung huwag nga ako may tuig. Kubra naman sa likod. Pakasal naman. Nya inani ko napay ugma sunod isa. May tuig. Diyan. Napagilas. Napailas na sa sumutuig.
Piso na gid ah. 540 puro kono. Ini mo tawangan si To. Tita Dani oh, naglaka. To. 6 minutes pa man tayo na Inday. Sino to? 60, Mani sa to 60, ha? 70, 80, Tulog pa sa 90, 100. Nang laba man pud na siya. Gabiira na siyang nilabahain. Inyo ra ba bulingon na yung gilaban? Ilagan. Ito hapon O ako dito nagdampo akong labunon. Pila na na? 200, 300 na pa. Ma. Ay, hay na yan. 300. 60, 70, 80. Wala ako ganagot. 90, Kulot pagani ka din. 100, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Pila na na? 3, 1, 2, 3, 4. 20, 30, 50, 70, 80, 90, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ilang ito por kono? 40 na? Pila ka purok pa na mga city, ma? Tita, ang dool yata na ginanaay. Pila ka purok pa ma? 10, Ang dool na ginanaay daw. 15, Kani nga purok nang Mama ni mo ako gipag wan. nare 4, unsa ni? Blanco gidon sana. 510 og 600, 3 og 4. Nara magiusa ma. Cover at dito sa... Mama, 3 og 4. 600 ang Naglaan mo sa iya. 600 ang 3. Hoy kalo ma. 45. Nanong gi-cover? Nanong Preteng pinta ni pagkaon ni Ritsu nga. Ito na, purok. 5. O, siti. Oh, kwantan ang 360 og 300. kwan sa cash Pila ang guys, pila ang purok? 3,000. Siti. ang city 300. Ang 5 630. 630 na. 630 na. Ang 5 mo'y 630. Guys, natay ipa-game sa mga bata karon. It's a prank. Paikot mimi oh. Natay ipa-games nila guys. Oh, dagan kay guys. Oh, napa oh. It's a prank. Linya mga bata. 510. Linya. 360. Gusto ba ka na ng cellphone? Gusto ka na pa cellphone ha? Okay, Linya. 3 mil por. Kasi gusto sa 25 centavos. Pakita mo sa lalom. Ilinya. 3 por. Arsaha inyo lula kung makadaog mo tahay 1,000. Arsaha. Ano ko adi pila ni ang kuan. Tiyo di. Pila ba ni? Ay, muna na kan. Pagkakapagyapan yung video. Habang sa washing guys kay manachik to yung tas tagdiyan ako po guys kag ay maligo ako mamay laba eh nawa akong ano butos ito na ipasa ito camera butos ito guys pag-uli sa mga bisita namin na ay mga sa habang ng malagpagan na
Sasali dito. Paas na yun guys. Kaya mo siya. Ne! Ne! Paligro ko doon sa mga habol na ide. Kaya ito ng habon. Dali, butang sa pitahan. Ito guys. Nagkang tinanag ka. Pista lang. Guys. Ayan. Sulit sa disco niya. Ang mga agsa ilang mga sport. Ayun. Si Manoy. Then, daw nagka-champion sila sa ML. So, unya sila mag-party. Ila unya. Tapos unya na yun sa hapon na lahat. Wala. Nasa kay Maxi. Hinay kaya mo tubig, di kayo daw. Tubig, tignan kapag ng tubig dito sa
Wala ang pangkas so masalinda para last yung pagpupulo. Kako tao para ato ano sila asa labay na. Kaya guys, dapat siya para sampun sa CR. Bali ato ko lang guys, kaya kama ikaw mo na to bukay mo na sure pa ito bali thank you man doon naman dito ang lahat mo guys nakamula to ang bali sa hindi man siya guys pero tulong lang o tapos para sure dito na review. Tapos nagpatuyog ako sa akin. Ugat mo naman yun guys. Tingnan pa kaayo. Ano mo ito? Parang tulad-tulad. Ito na din yung buwan naman eh. Basa naman ako. Para kayo pa naman. Kaya din na makaswas. Pangkaduha. Sa pangkaduha guys. Pangkaduha na niya guys. Makaswas. Kaya pangkatulo na ni daw ni pag gumanda ni sa kaduha kami na rin pangkatulo ka lang lang ako. Hindi na siya ako siya ito. Maswasan. Sige, subok ka. Nagsabahan. Sabi, nakikaan na niya siya. Kaduha lang ko lang niya. Kaya ba nga video na ba? Habol ko. Ano ba? Tara, may bisita guys. May habulon. May maghabol sa taho. Kaya pista ba yan? Sure di mag-pista talagang bisita, no? Ito guys. Lagi natin siya. Pista. Pista. No more ito. Ito ka ba? Sabihan na lagi. Sablay anak sa kabutan. Okay. Siya pa kaya kabutan. Hindi naman karon mag-24 25 pero mag-ihaw na ni guys 24 na sa gabi mata or hapon ang masalong 25 first gabi ihaw sunog sila dito I wish I could. You're gonna go on my bed. I will try to. Dapat lain na nilang TV dito di. Dapat lain TV tala.
guys.
laba sa hapon. Siya ang nagtiwas guys. Kaya ako na po ako. So, ang ganit yung laba. Tapos sa Sibilen. Dito na kami ate ko. Ay, si tita mo nagdalhin yung nakakalulos. Yan na lang sa nila yung liyo sa kanina para walk and sila sa kusina. Okay. Anak na nakapang sa sila. Guys, kuya. Uy, lang. Hindi lang pa nakahitap. Wala po. Sure na rin. Alay na ito guys. Ano po isa? Diba? Ano? Kaya na nato guys. Uban, ganun pa. Kali siya last guys. Last na rin ito siya. Ano, may sarili na natin. Duha ka na ito. So, may sarili na ito. Oh guys. Guys.